Parte sa Ebanghelyo, mao kining pag-ayo sa usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan siya. So usa ka maayo nga buhat ang gihimo sa Ginoo kay iya mang giayo ang usa ka tawo nga nahimong naamang. Pero try to compare reaction sa mga tao ug unsa ang reaction sa mga Pariseo. Makita nato lahi gayud kayo ang ilang reaksyon sa pag-ayo sa atong Ginoo ngadto sa giyawaan. Mingon ang mga tao, gidayeg nila ang atong Ginoo sa ilang pag-ingon. Wala pa kita makakitag hitabo nga sama nini dinhi sa Israel. Pagdayeg kay maayo man kayo ang paghimo sa atong Ginoo, iya gong gipabalik ang usa ka tawo nga nahimong nayawaan gid demonyo. Apan tan-aw nato makaigsunan unsa ang reaksyon usab sa mga Pariseo. Nag-akusar sila sa atong Ginoo nga miingon sila, ang pangulo sa mayawa mo'y naghatag kaninyo sa gahom sa pagpagula kanila. Naatay panultihon, you cannot please everybody. Di gyud nimo ma-please ang tanan. Pero sama sa giingon, if you cannot please everybody, but then you can make everybody pleasing in the eyes of the Lord. In what way? Nga matudluan nimo sila, nato sila pananglitan sa pagka mahimong malumo o kasing-kasing. Sa pagsunod sa atong Ginoo kung kita mismo usab mao'y nagbuhat nianang values nga gipakita sa atong Ginoo. Unsa may atong nakita sa ikaduha nga parte sa Ebanghelyo, ang pagkamalumo sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Tan-awa ra gud ang iyang reaksyon sa dihang nakakita siya sa mga tao nga gi-describe gani niya nga mura sila walay magbalantay. Gingon dinhi sa Ebanghelyo, sa pagkakita niya sa daghang mga tao, ang iyang kasing-kasing natugob sa kaluoy alang kanila, kay masulubon og makaluoy man sila daw mga karniro nga walay magbalantay. Mao kana makaigsunan ang tawag alang kanato. Ug mao kana nga kita usab mutawag sa Ginoo nga magpadala siya og mga ngani niini. Nga daghan ang mahimong malumo og kasing-kasing, daghan ang mahimong matugob ang kaluoy diha sa ilang kasing-kasing. Pananglitan sa ato usab nga eksperyensya. Kung makakita tag usa ka tawo nga makaluluoy, disabled, and all the other difficulties sa ilang kinabuhi, unsa may tan-aw nato diha kanila? Pabigat ba sila? Have they become a burden to us? O oportunidad nato nga mutabang? Una ang kalainan makaigsunan nga ang atong Ginoo nagpakita kanatong ehemplo. When we see somebody who is in need of help, how do we look at them and how do we consider them? Pabigat ba ni? Palas-uno na pud ni? O makaiyong kitang salamat Ginoo kay gitagaan ko nimong oportunidad nga makahimo sa imong gihimo nga pagkamalumo sa kasing-kasing. Mao kana nga mingon ang atong Ginoo nga giawhag kita, gihagit kita niya. Una, kita mismo mahimo mosunod sa iyang pagtulunan, dili lamang hinuon diha na, kundi manawag pagyud kita o manawagan pagyud kita nga musangpit gani sa Ginoo nga mingon ang atong Ginoo diri sa Ebanghelyo. Busa hangyuan ninyo ang tag-iya sa nihon, nga dugangan ninyo ang pagpadalag mga mamuo aron pag-ani niini. Makabantay ta, makaigsunan sa unang pagbasa, nga si Jacob ginganlan og Israel. Ug unsa man ang giingon nganong ginganlan siya Israel? Tungod kay nakigsandurot siya sa Dios o sa mga tao. Katua usab kini, di man ta mapanganlag Israel, dili na ta mapusab ang atong pangalan, kundi mapuy-an nato ang pangalan nato, marka nato sa dihang kita nabunyagan. Unsa may pangalan o marka nato nga kita nabunyagan?
Sama sa akong gingon last Sunday, kung nakaapil mo sa akong misa, ang atong pagkakristohanon. Nga diha, dili man mausab ang atong pangalan mismo, kundi ang ang pag-ila sa mga tao alang kanato. Nga sama sa pangalan nga Israel, makahimo kita kaayuhan ngadto sa atong isig kaingon. Makasunod kita sa pagtulunan sa atong Ginoo, makaday kita sa pagkamaayo sa Ginoo, apan usab mahimo unta nga ang Ginoo mudaig kanato tungod sa atong mga buhat nga atong gihimo sumala usab sa pagtulunan sa atong Ginoo. Kani ang mga hagit alang kanato ug kani ang mga pagtulunan na makahimo kita kaayuhan ngadto sa atong isig kaingon diha sa atong paghimo sa atong kaugalingon nga tinuo ra gyud nga Kristiyano. Pinaagi sa pagkapari sa bag-ong kasabutan, gihatag sa Dios ang pagpangalagad sa pagpasaylo sa iyang anak, nganhi kanato. Muduol kita sa Ginoo sa ani sa atong pagampo. Mutubag kita, Ginoo, padalhig dugang mamumuo alang sa mga anihunon. Ginoo, padalhig dugang mamumuo alang sa mga anihunon. Nga mapunan pa ang mga kalalakinhan nga gitawag sa pag-alagad sa katawhan sa Dios. Isip mga pari, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padalhig dugang mamumuo alang sa mga anihon. Nga ang mga kanasuran nga nagdumili sa ebanghelyo, maandam ug